Idol haning video ha. Mukaon tag 4 must try naglamian na food spot sa Bacolod. Sugod ta sa pinaka-iconic ug sikat na seafood paluto style. Nagliyok-lihok pa oh. Mukaon sa isas pinakasulit ug abunda na buffet. Grabe ka-extreme ani nga buffet. Promise at 280 pesos na sulit na jud kayo. Mga piece of the first artisan coffee roaster in Bacolod. Idol, really nice. Ug maka-experience og live cooking biyaya sa sikat na pasalubong center. So mo ni ang sitwasyon diri, gi-flip na niya, giluto niya 2 to 3 minutes per side. Mong tanaw aning video aron matultulan ninyo ang mga must-try food spot sa Bacolod City. Mao ni literal na seafood heaven sa Bacolod City. Na jud halos tanan seafood nimo na lamian. Ano yung piranha? Dili sir, tapas dito tawag sir. Sama sa crabs, shells, lobsters ug daghan isda kaning murag pating na dambuhala. Nagliyok-lihok pa oh. Ug ikaw jud bahala unsaon pagluto sa imong napilian ani nila. Amo lang ni Blue Marlin na dili blue no. Kung tanaw aning video kay tultulan ta mo asa ning isda na presko pa sa imo. Sir, Good may evening, good evening. may gabi isi mo. Gabi. So, amo ni mga paluto Yes sir, ninyo. masipos natin sir. So, mapili lang ko ano Pili ang ka lang, gusto sir. ko. Yes sir. Tapos, Paluto natin. ano paagi patimbang? Yes sir, timbangin natin sir. Tagpilang kilo, depende. Yan. Yung price naman sir, kakasama nun sa luto. Yung presyo. Okay. So, magdepende ang price sa mga Yes, sir. item. Pumili lang kayo sir kung gusto nyo magsabaw. Meron tayo pang fish head or pang ihaw, slices natin. Pang-ihaw. Dami, sir. Ano ni sir? Spider? Lobster sir. Ay, lobster. Yes sir. Chili garlic kung sarap ito sir. grabe. May daka scallops. Scallops. Tapos may sugba ka? May sugba? Mayroon tayo sir. Pork, chicken, asal, picho paa. So may mga barbecue may ka? mashel nasal? natin sir. May mashel. Okay, oh. Pang-ihaw, Dulo. sir. Nakita niyo dulo. Kaya boneless na yun. Damo ay bangus. Nice, Yes, bangus. sir. Ito yung mga pang-ihaw natin yung mga meat. So pwede din isda, no? Pwede rin sir, pwede rin sir. Oh, Marami grabe, rin, sir. solid ah. Tayo yung may sir. Ito yung mga business. Ano ni na isda? Blue Marlin sir, yan bestseller Blue natin Marlin, siya. solid. Sir. Meron din sa crabs. Pwede Oh, steam, grabe. pwede chili garlic or sweet chili. So grabe na po siya shrimp, no? Shrimp, malalaki. Shrimp. Ay, pusit. Puset. Nice. Ayan, sir. So adobo Adobo style. sir, official Pwede. natin sir. Sir, ano ni sir? Pating? Dili sir, Blue Marlin na dito sir. Ay, Blue Marlin. Yes sir. Grabe. Parang pating yan sir eh. Ano yung piranha? Dili sir, tapas dito tawag sir. Ay, grabe. Yes sir, sa ihaw yan sir. So pwede ni may ihaw ni di, sir? Yes sir, pwede. Grabe ka, idol. May tangigi ka? Mayroon. Ay, makita ko, tanawon ako, ah. Ari. Grabe, dol. Buhay pa na kanina. Natutulog lang. Grabe. Naarday ta diri sa Diotais Eatery, diri sa Gatuslaw Street, Barangay 6, Bacolod City. Daghan antiques og mga display murag museum ug nindot kay ambience. Musamot pa jud ni Kachoy if naay mong presence. Ay, ma'am, ko magbayad? Yes, sir. Okay, sige, ma'am, magbayad ko. Ma'am, unsa umuoras mag-abli di? 9 a.m. To? to 11 p.m. So, everyday mo di? Yes, sir. Ay, kagwapa. Stay. Sige, ma'am. Sige, thank you, ma'am. Sige, thank you, sir. Finally, makatilaw na jud ko og dampa style diri sa Bacolod City. Dream come true nako nga moari gyud og try gyud og mga sutukil sa version diri sa Bacolod City gyud. Mo jud akong dream. Finally na-achieve na nato. Naata diri sugba. Kita nimo Blue Marlin, kilawin or kinilaw nila na Blue Marlin man siguro ni or tangigi. Tuwa or tinulang isda ang ulong ng tangigi. Then kani is the Blue Marlin or tangigi gyapon ni siya nga kilawin. Nagnatay pakapin na shrimps of Poset. Excited na ko. Lord, thank you, Lord. Sequence na to. Magsugod ta sa tinugba. Nakanindot garlic siya. Garlicky kay siya nga type of Blue Marlin. Kaya na siya garlic bits on top. Grabe dol. Ay, kalami ani. Ay, experience ba yun? Bonus. Basta Bacolod City, kailangan dyan ako i-appreciate. Mas makasmile ko sa pagkaon. Tilaw na to ilang shrimp bay. Mga ilang shrimp oh. Ay, malami. Kalami pagaluto eh. Mayuwa chef ano eh. Mura sila culinary capital diri sa may somewhere in Visayas sa Mindanao. Sila ang pambato. Kilami sila ang panglasa nila. Ay, kalami. Ingno na nga to. Same typical garlic butter shrimp pero mas daghan og aromatics. Wa nang tipid og lamas. Dol, lahing klase ang ilang tinuwa. Mura siya ganang sinigang, kay tungod siguro ginigibutangan nila batuan. Mabatuan ang mga tao diri. Ay ilang halos tanan sabaw, naalo yung mga batuan. Pero gunahan ko kay ngano, lahi ang engagement niya. Grabe, makamatis, masibuyas. Labi na daman yung mga sibuyas niya, dol. Ug ang sabaw, grabe. So mangita tag-unod. Ay, lahi anak. Dol, grabe kalami silang tinuwa.
Actually man gud kung magtinuwa ka, di ba? Simple kayong lasa kanang bitong murag limpyo ra nga sabaw nga medyo lang silang inana ra man to Dili lasa gud kayo. Ang namit gid Ilaw na to dol ang ilang adobong pusit nga grabe ka colorful ug wala gitipid og mga green. Kalami inuo ko. The best na adobong pusit na ko natilawan. Grabe kalasa niya. Iyang adobo, pusit, tamis-tamis. Mo na siya ha. Daman nimo ang seafoody squid flavor. Di mo siya mailhan nga mura sa pusit. Nago siya gisagol ng secret weapon. Before taning proceed og kinilaw mo na kung best pagkaon karon ang pusit. Namit gid bala. Sabaw sa shrimp. Okay, napakapinom ba nimo og shrimp. Uy, kalami. Grabe. Dol, amo na good niya. Longgo. Ang kilawin nila, na siya sibuyas, na siya dahunan, na siya kamatis, na siya black beans. First time ko nagkita kinilaw na black beans. Sige, lasa na. Tilaw na to Ay, lahi po. Nakalami ang kinilaw nila dali. Dol, ikaduha na ako nagkaon dali sa Bacolod. O kinilaw. Wala doon sila ni failed. Nako, lami sila mo timplag kinilaw, promise. Isa sila pinakalami mo timplag kinilaw dito sa Philippines. Ang engagement sa saltiness na pagka-soy sauce, saltiness sa black beans, muhatag niya o gamay nga panglasa sa kinilaw nga sabaw. Ari na mo diri, kumari mo Bacolod, basic in mo jotais. May sila manimpla, promise. Pili lang gid mo unsay gusto ng raw seafood. Sila bahala paluto unsay preferred kay kabaw sila unsay lami gid para sa imo. Isa na sa mga pinaka-best na sutukil experience dito sa Philippines. Ako po taglain food trip. Let's go. Dol, aning video ha. Kuyugi ko niyo mo adto sa isa sa mga pinaka-iconic na delikasihan. So mo ni ang sitwasyon diri, gi-flip na niya, giluto niya 2 to 3 minutes per side diri sa Bacolod City. Ato tanawon unsay gina-offer sa aning sikat na delikasihan sugod sa mga sikat nila mga delicacies, local favorites, local delicacies and souvenirs, and also magtan-aw og live cooking ug mukaon syempre og lamian na iconic na piyaya diri sa City of Smiles sa Bacolod City. Nata diri sa isa sa sikat na delikasihan diri sa Bacolod City, si Bongbongs. Grabe ka idol lol. So finest delicacy diri sa Bacolod City. Grabe na diri tanan nagbaha ang mga delicacies ni Bacolod. So kabalo na ko finally. Nara ko'y kaarian kung nako'y dala na pasalubong ari jud ko ni Bongbongs. So thank you so much Bacolod Food Hunters for bringing me here. Idol kaayo. So ang nakanindot karon is ganahan ko mutilaw og authentic na piyaya. Syempre timingan nato nay nagluto og piyaya og na pananghid ta na pwede rin makasulod og tan-aw ng ilang cooking. Tara, let's go. Ito na to. Kuyugan ta mo. So, natay plain, idol, Manila plain, Manilang ube. And din na part si Bossing is nagluto. Bossing! Bossing, pila ka minutes siya usually maluto? Around 2 to 3 minutes. Every side, 2 to 3 minutes. So, 6 minutes, parang ganun. 5 minutes. Muna siya ang hilaw na kuan gimasa nila. Then, idritso na niya, butang aniyang hot plate na murag stove ug naong. Grabe ka idol diri. So mo ni ang sitwasyon diri, gi-flip na niya, giluto niya 2 to 3 minutes per side. Dol, thank you kayo. Excited na ko mo tilaw. Pwede na ako nakaunon diretso yung mga kuan. Order lang ko dito, no? Sir, Oh, order ko dito katong naay gwapa. okay. Nice, thank you. Uy, gwapa. Uy, hi miss. Ay, good afternoon sa imo, miss. Anong pinaka-special ninyo na delicacy bestseller? Piyaya din sir. Ano man ang piyaya? Miss, pwede mo ma-explain sa camera ano na siya na klase? Sa piyaya, di sir, nga may ara kami sa duwa klase sa piyaya. First, di sir, ang negros, ginagawa na siya sa sugar, sir, mga sugar galing. So, ang piyaya namon nga original made of sugar cane, sir, which is ang muscovado sugar. So, tagpila, man yung piyaya di? Bali sa ube, sir, may 750 centavos kami ang play na mo. 7 pesos and 50 centavos. Inanakabarato. Sige, miss, unsa may oras mo mag-ano diri, mag-open? Ga-open kami, sir, 8 a.m. in the morning. Ma-close kami 10 p.m. Everyday mo di? Dol, naana ang special piyaya diri sa Bongbongs. One of the most iconic na piyaya delicacy places diri sa Bacolod. Siyempre, if ganahan ka na mga paklang, madala ninyo sa balay ninyo, dugay ang expiry, ahoy problema. Pwede rin ko magdalaan ni naasilaan niyo. Kana, dala lang na. And syempre, ang atong ikuha is init pa. Oh. Nadiri ang ube, and nadiri ang plain. Unahon na to sa ilang plain, be. Tungaon na to. Kung makita namang sulod, oh, di ba? So medyo nabugnaw-bugnawan na gamay, so gay-gahi na. Pero nagyapon ng init, dam magyapon. Cheers.
Laya ka. May good siya. Gwapo kayang dough, ang crust, ang flakes. Kabig combination nga texture niya. Gwapo kayo. Balansi kayo. Ang lasa niya, tamis-tamis. Then creamy ang feeling sa ilaw. Madamagyapon mo siya. How much more? Grabe ka-init siya. Kaya gabi pa dyan niya ka-moist ang ilaw. Then sa iyong flake is gahi gid siya. Para karon tanawa mo yung ube. Gahi-gahi na siya. Pero naagyapon nimo ang murag paste o piliton nga part nga latik sa center. Bet na ako ube. Ang kalami. Dahil yung ube, dili siya kanang murag artificial sugar bitaw ng mga ube type. So fresh, ang iyang ube is something like kanang strong kayo ang ube na flavor niya. Tamis good siya. Pero again, ang engagement with the texture sa iyang flakes. Power kayo kay crispy man siya in the outside. Finally, nakatilaw na tao. Authentic na piyaya dito sa Bacolod. Ngita gani ka authentic na piyaya ug other mga delicacies sa lamian ari lang ka sa bongbong delicacy house. Solid kayo. Gina mao na to, uban magkaon ako, magdala kog mga delicacies, mamalit ta. Ug syempre mamalit og souvenirs dito sa Bacolod. One of the best places souvenirs ari mo sa bongbongs. Idol kung kamo isa ka aspiring na, vlogger or tourist nga moaris Bacolod. Ayo ka gool kinindot kay Bacolod. Please contact this person, Sir Marvin. Kontakan na siya. I-tour ka niya. You are in good hands and the Bacolod Food Hunters is the right person for you para sa mga pagkaon ng adventure this Bacolod. Solid kayo bay. Hanap na po tagline na food trip. Ibisita din ako ang usa ka legendary nga kapihan diri sa Bacolod. Idol, really nice. Ug mao ni siya pioneer sa specialty coffee sa syudad. Ug dili ni basta-basta ha. Kaya ang tag-iyaan ni usa ka German nga grabe ka passionate sa pagtabang sa atong local farmers. So we are working with farmers to produce good, clean, and fair coffee. So all this is actually to showcase the work of the farmers. Kung sa paghatag og kape nga makahatag gid kalipay nato mga bad. Sulod sa ilang gwapo ug cozy nga cafe, pwede ka malingaw sa ambience, kaon sa ilang mga bestseller nga putahe. Different, isn't it? Murag fireworks o explosion sa akong mouth. Siyempre mo inom sa ilang signature specialty coffee. Wow! Welcome day diri sa Coffee Culture Roastery sa Alihis Road, Bacolod City. Suy kaig ambience ug vibes diri. Daghan pag yun kag makita ng mga lami ng mga pagkaon. Kay baba mo, nga fresh kaayo ilang kape diri kay diri mismo sila nag-roast ug nagaling sa beans. O nga kada cup guaranteed nga presko ug aromatic. Hi miss, maayong hapon sa inyo. Mga po man, sir. Kagwapa gid sa inyong cafe haw. Ay, este. Miss, ano man offer ninyo di? Unsay menu gi-offer di sa cafe ninyo? So sir, we offer pastry, pasta, burger, rice meal, and more. So we have several pastries here. You must try inside Mata, sir. Sir, we also have refreshment and we also have signature manual brew coffee. Manual brewed coffee? Yes, sir. Sige miss, order ako ng brewed coffee nyo. Okay. Ay, ang gwapa gid sa inyong coffee ah. So, miss order ko sa inyo gusto ko sa imong waffle at saka yung yung French toasty. Namit ang French toasty. Tuod. Namit. Sige. Anong oras mo mag-abli di? Unsa adlaw? Every day, sir. We are open every day, 9 to 6 p.m. May branch pa mo? Yes, we have another branch at Shopping, Nara Avenue. Okay. Thank you so much, miss. Okay. Thomas. Yes. Thank you for letting me try this wonderful foods and of course your signature coffee here at your place. Thank you so much. That's my pleasure. Kani This is the waffle with scrambled egg and bacon jam. Oh, waffle kanay atsara. Grabe, be. Tilaw na to, be. Different, isn't it? Grabe. Murag fireworks o explosion sa akong mouth. Dalang klase, Yeah. texture, lasa. And the atsara, surprisingly. It works, doesn't it? Yes, correct. Ni compliment siya sa bacon, Yeah. sa smokiness sa bacon. Yes. This is your French toast. This is the French toast. Okay, are you sure you don't wanna eat? No, I'm dili not. ka matintal? Not touch- Dili ka but- matintal? Hindi ka Yeah, matintal. actually, yeah, but try to stay strong.
French toast. It's flamed with sugar, so it's Namit, no? namit yun. Lamig Nice. kaayo. Lamig kayo gid. Lamig kayo gid. I like it, not too sweet. The banana Yeah. flavor actually kicks in, and the smokiness of this caramel, Yeah. na caramelize. Yeah. Wow, ang ganda ng flavor. And you don't want it sumot. Diba? You still want to be able to finish it. You don't want to give up halfway. Grabe ka soap sa bread, very moist. The interesting part is the layering, the exploration of different textures and flavors. And sometimes you have to eat it and then you have to wait a while and then all of a sudden these kind of flavors You'll pop appreciate. up. Right? And this is it, your Yes. signature brewed coffee. So this is the one that I roasted a while ago. Really? So it's not supposed to be consumed right after the roasting, but if it is good, who cares? So this is the Cecilia Cabalida from Mount Apo Anaerobic Natural. Grabe, dul ganahan It's ko. refreshing, it's juicy as well. Idol sa mga coffee lovers. So, kuha siya. Cheers. Yeah, cheers. But it's not beer, right? Germans love beer. Tomorrow again. Grabe ka, idol, ang iyang lasa sa iyang bean. Lami gid siya. Ang nakanindot niya, nasa natural, fruity sweetness. Pero coffee, yapon siya, nga black coffee. So again, great job to the farmers. Wow. Nadani ko, ani, this is the ensaymada. Yeah, so this is, you can pretty much only get it here. Very local, very locally made. It's like biting in a cloud. Really? Yeah, so look at that. people just come here for that. Ensaymada. Are you sure you don't wanna eat? No, I'm not. But don't tempt me. Wow. Our friend who makes this. Dul, lami gid And the siya. funny thing is, if he doesn't feel like making them, we don't have them. Very Yeah. moist, very dense. The cheese. I think this is the best ensaymada na ako natilawan. Madre. So Idol, whoever baked this is for you. this is for you, man. I salute. Promise. Requested for a latte. Look at that. 15 ko pa ha. Wow. So Oh it's my silky, creamy. Correct. Silky, creamy, and the roast, it's good. It's a good bitter, and the milk is really good. What kind of milk is this? So this is from this Japanese dairy farm company. It's called Tenshin-san. So it's fresh milk. It's pasteurized fresh milk. Okay. We don't put all this effort on creating great coffees and ruin it with bad milk. You know. Correct. I You know, agree. it just has to fit. It should. Thank you so much for this opportunity. You're more than welcome. Your food is really great. These are one of my best outside Cebu foods ever tasted ever. So that means you have to come back, right? I want. With friends and family. Thank you so much. Thank you for considering me sa family. Idol, please, kung maaari mo bacolod, ari mo diri sa coffee culture. They have other brands. The second one, akong i-mention. Try their products. Promise, meet this wonderful guy here. He's a Filipino by heart. I'm a reversed Oreo. I'm white outside and brown inside. Thank you, thank you. God bless your business. Thank you, bro. Thank you, God bless thank you. Wapo, no? Unlimited buffet for only 280 pesos with over 20 po tayo ng mga booths. Grabe, ka-extreme ani nga buffet. Promise sa 280 pesos na sulit na jud kayo. Lalimang kagnay anli lechon kawali. Anli manok inasal. Anli Mongolian stir fry. 3 minutes luto na ni siya sa Sige, first time ko kitag Mongolian stir fry nga buffet. Anli seafoods. Dagan pang mga namit na mga putahe mga bay. Free ice cream, unlimited. Mong tanaw aning video, itultulan ta mo magtagbaw gikan pas mo. Dol, so naata diri sa Shano Seafood Grill. Makita nimo ang hidden gem o buffet. Kani ay Nara, Shano Seafood Grill and Bar. Grabe ka solid ba, dagan kay tao ng park. Nara dito. So journey ta mo ha sa sulod, pakit-on ta mo unsay naa. Naa diri seafood paluto. So kaning seafood paluto, na sila yung mga fresh seafood sa mani. Syempre diri na sila yung mga fresh fish. Oh, presko pakita na ako no, klaro kayo ay bago pa hiwa. No cost, napod sila yung no cost brad. Na sila yung lambay. Oh, grabe, blue crab. And nasad sila yung pusit. Like, sorry, napod sila yung shrimp. Uy, shrimp. Ganahan ko na. Og napod sila yung mga fish diri, pompano, I think mga tangigi, og napod sila kaning murag pansat, kaning catfish. Ani siya is a la carte daw kuno ni siya. Pwede mo ka magpaluto per kilo na siya, i-add on sa imuhang buffet on top. Pero lahi isa ng buffet ha. So, diri dol is 280 per head. So, nasa sila over 20 selections.
So for example, na siya ay fish sinigang soup. So ayun, di ba? So also rice, na siya ay kaning Java rice, of course, long life na siya bami or sutanghon, chop suey, okay, di ba? Then of course na siya burger steak. First time ko kita og burger steak dire sa isa ka buffet. Grabe. Crispy crablets na po siya. So magagmay na siya na klase. Na siya inununan dire ay. Pero tawag ani nila is fish bistec. Then kani is of course na siya pork menudo. Dahil grabe lang main courses. Then kani na sila fried chicken, brad. Na si mga crispy cropek if ganahan ka. Of course, sweet chili crab or mga crab, depende. I think magdepende ila ha. So na siya over, lapas yung 10 ka main courses. Sa fried station dol, na siya yung mga nanay cropek, tempura, ug na yung mga klase-klaseng sauce. Pwede nimo mapilian. So na siya kani, og of course fried kangkong, boy. Healthy na siya, boy, 5 kangkong. Syempre na siya tempura, siomai, fried siomai, grabe ka solid. Of course, na siya desserts, na siya cakes, mini cakes, na po siya diri. And the best part is, na siya live band. So, live band na siya dulo. So, maka-chill and relax good ka. Huwag maka-copyright food ko. Naday ta diri sa Shano's Seafood Grill and Bar diri sa Villa Angela, Villamonte, NGC, Don Fernando Avenue, Bacolod City. Isa ni sila sa mga solid na buffet unli. Na sila chuy na dine-in, pabanda, ug private rooms if gusto nimo kamurang duha. Dol, grabe ka solid. First time ko kitag Mongolian stir-fry nga buffet. Kana palang daan, daog na. Pwede ko mano? Wow, ayun na, Dol. Ay, kalami ani, Dol. 3 minutes luto na ni siya, sir. Sige, 3 minutes maluto na ni. Sir. Dol, na nagidiri sa tutubangan. Nga tong round 1. I think final round na ni. Kaya diet pa ba ita. Napakit tuon niya gabi. So, mo diretso lang ko. Dili ko mo review gid tanan-tanan. Basta mo react lang ko diretso lang. Kaya nga oras. Nahon na to ang Mongolian stir fry. Tawa. Sus, ano mo na? Okay. Umingaw ko ani. Tutuway ko Mongolian stir fry pila ka years ago. Dito ko sa main courses be. Kani ilang inasal manok look at that. Labi inasal. Kubera ko simple lang lasa. Okay po. Tawala lempo ba? Ay may lempo. Grabe ka fatty, crispy di pa rin siya grabe ka parat. Grabe crispy no. Ato ka na ng Java rice. Nasa yung Java rice yung mixed vegetables. Tamis, halang-halang. Curious ko na ilahang bistec na fish. Mura siya sarsyado lang na isda. Kapit tamis, namurag na isuka gamay. Sulit po. Crablets, crispy boy. Ay ginahan ko. Crispy kangkong. Lami lang crablets sa crispy. Grabe kangkong. Dunggad niyo mo ka crispy. Next na po, pork menudo. By burger steak by awa. Okay ang gravy ba? Ang meat food na yung burger steak food, okay. I think mayo ang beef. Sapsoy. Ito ang gugulay eh. Kanya manok. Ay ayos na. Bihon. Dol, ice cream. Grabe oh. So far, sige mag-review ta. Para na ako niya, sulit ang mga pagkaon diri. Kumari kay kag Bacolod, lami mo dyan mga pagkaon nila diri no. So how much more ilang buffet. Although, you know, una lagi mo kay barato ra. Kasi compromise ang quality. Mag-expect yung ka na kay 280 pesos barato ra gyud na. Pero the point ana niya is limit nilang ingredients, palingkamot gyapon sila nga mulami. Dahil sa kay dili lami onog maayo, timingan sa ninyo nga na mo ari jud mo sayo aron bago pa luto. Pero always magid sila refill dol so bago jud na luto. Dol solid ang all you can driha. Kaingon jud ako ninyo. Bagay lang jud mo magdala og kauban. Isa sa mga nagdagdaog nila diri ilang buffet ilang Mongolian stir fry. Lamihan ko sa ilang pagkatimpla, Mongolian stir fry and also ganahan ko nga idea nga naa sila lechon kawali nga magpa-chop sila bay. Solid kaayo bay. And the best sa ilang crablet. Exercise ako niya. Napapagtaglaan ng food trip. By the way,
free ice cream, unlimited. Ay sila na.